Lagi na dito sa buwan. Tapos sa skin na rin. Lapit ka yun. Lapit, anong iyo? Grabe ka lapit siya. Sana. Matabigyan ko po siya. Ako na yung matag? Ha? Ako na yung matag? Hindi ko siya kayo. Ito sa pagkakas. Ito na pagkakas. Medyo tampil damage. Eh? Yang may damage. Ang yung hangin po, madal. Hindi pa ito sa hindi pa ito. Wala ko? Ano ba ito? Ayaw ito? Ano ba ito? Ano sa sura ko rin? Hindi pa kayo ito. Mr. Gary? Perti judi ang dakuas tubig diri sa Tabunok Mananga. Oh, ang ilang komputera ni Daniel. Guba. Abot ay diri sa atop ang tubig. No, wa na computer. Damage. Grabe. Ang tanawa rin ninyo mga idol. Ang tubig ko abot na babaw. Kisa may magtuo nga ang tubig maabot. Pero nakakuan na mo yo, nakaibakit na yo. Grabe ka lapok. Si Sanyel uli na. Oh, piting bata. Guba gang ila. Kung sa kada kunsug sa tubig. Puro lapok. Gamit tanan. Irog day. Ni abot diri sa hagdan oh, babaw. Oh, grabe. Abot kayo bitaw dito baba ka Ha? tapit sa ila mama rep. Oh, anak di ka we. Sus. Yan sa muno. Kaya nga pagulit sa una wabaya eh. No. Mga sanina tanan to nangasangit sa babaw. Puro lapok. Ay, wala kung isuot ng mama na. Ilabay? Naapay balay na nga anod, naapa nagiana mo. Ama dito dapit sa kailangan. Abante ito kipalitan niya nga. Bago sa una. Oo, hurot. Ang katong gipalitan mo diya sa una, hurot ya doon, gud dito. Labo, abot yan nga rin. Sa kontek sulok mama. Hala. Grabe no. Ang pura ito, kana ako bukid ya, makita na ko, ring pa, way uwan. Way yo, isaw. Na nag-uwan-uwan na po. Grabe ang tubig. Abot ni sa atok. Atok hugawa, guba gyud. Ilaha diri mga kompyuteran. Puro lapok. Mo ni siyang kuha nimo, balay nimo diri na tindahan, hurot. Trong ipadakan na ko trong, langkat kito. Mo lagi. Mo ni diri ang nahitabo sa pagbaha diri sa Mananga, Tabunok. Mo ni mga balayan nagtapok oh. Naanod na ni gikan ni dito sa unahan.
Kini wala hawan kini di ani dapita. Unya naanod ni siya diri padung ni balaya diri sa hawanan. O, daghan kay ang naapektahan sa baha. Abot na ni sa babaw ang tubig ay. Nya luoy kaya mga residente nga ri. Kinahanlan ni sila diri og tabang. Grabe, wala na tindahan ni Daniel. Wala isuutanan. Hurutanan. Lapok ka puli. Mo ning mga balay diri na naanod. Atop na lang. Na nagpundok diri sa ilawom sa tatayan diri sa babaw. Okay na Daniel kay sinidaghan lansang dia. Ang kapilya nila sa Santa Cruz Chapel. Kani ba? Na-crack ni ang kinitulaya? Sa to pa wa pagi ini. Oh, jalihan. Na-crack gani nga tatayan. Ini ikaduha padung sa south. Grabe eh. Napay pressure. Tapok diri ang mga butang nga wala magamit. Muni ilang basketan diri. Ya muni ang balay nga ning ari diri ang balay gianod. Luoy kaya mga residente nga sa dool sapa. Urot gyud mga balay diri. Na kusupang tubig. Makita ninyo mga idol sa unahan. Ito lang ang kahoy mikat-kat na sa mga anod mikat-kat na sa balay. Ikalawang sa tubig. Mao diri ang sapa sa Mananga. Diri sa Cebu City. Mananga Tabunok. Hala, kahawan na sa unahan Nga grabe man nakabalay Daniel. Hawan hurot. Grabe asang atbang. Hurot-hurot yun ang mga balay anod yung daplin sa sapa. Samaan niyo nga balay. Survive pag yun. Pero di na yun mapuyan kay gusbat na. Dako pa kayong tubig. Makita ninyo mga idol dito sa unahan. Perting gusbata yun. Hurutan ng balay ang dapit sapa. Yakin ni nga tatayan. Padung ka sa south. Di na pagian ka ni crack. Sa unahan mga idol, hurot-hurot ang balay dito. Hurot ang balay. Kung saan niyo bugas? Bugas yun. Oh, pasayang kayo. Malungag ko na Sa kilo ba? Oh. Daghan pa kino, malungag ko na. Basa na sila na. Ha? Oh, basa na. Na. Hindi na Sayang. Bago kinikipalit. Tupan ba? Grabe baha ano? Saka mo dito sa taas. Lagi? Kung mo siya. Grabe. Tanga ko din na. May kayo ng lift. Di sa kayo dito sa plywood ba nga? Hindi na ko sa kwan. Para ko agad. Ang butang mga
Sa upos. Sulti ba ka ko? Muna diri sa Mananga. Ataw tututukan nun. Mga residente nga Tunggab uno na. sayang man nga bugas na basa na ginot yun mo ni. Basa. Si Di na mo Lagaw si Daniel Manasa ko katusaw na, kayo nyawan. nagkinahanglan na sila diri o Tanawon. tabang pinapita. Damag pala. Isa to yung mga malumbo daw. Bakit yun, nakapagod. Kasing-kasing diri daghan kay tabanganan diri sa ilawom sa Titayan. Asa bang galabay. Wa na gyud sila mapulit kuno uban. Mga butang o kining mga sinina o magdahong og usa ka ang tubig. Nga super ang tubig diri. Yung mga sinina nyil, nadara ninyo nyil. Daga na, wala. Tagawa madamas nina. Ngayon, nakasaka ko daw pasako. Dot ubig na doon. Ang tubig diri. Asa sako. Saka na to diya. Asa sako. Nga Saka mo ko imo. kining bugas nga basa kayo na masiginot pa kuno sa pilian nila nga katong ay maayo pa. O pa makalapot. Na ilang pa ni pilian mapus lang paniglungag. Murag ang baha ba? Murag galagot ato. Na malumo diha o kasing-kasing Puro tanong saon ko. ay taghan tabangulo Yes, dili. hindi. Yes, hindi do. Punta na. Mga balay nila wala lang uban. Dugay. Gidulitan na lang bigat to. Dito Yes, dapit saon. Gidulitan na lang bigat to. Hawan di kayo. Kuya Frankinong. Kunya tapang na yung mga balay ug dito sa tumoy purot Puro lagi ang naka. ko kay napahak na babaw nga puro na siya mga balay-balay. Di ako mo. Ako na ako noon. Huwag yun ako Sa isipot tuwing nito. mo tabang din kita mga ayuda TV na pila. Ha? TV dito sa ilawom sa Mananga Titayan. Ako tututok kasi. 1 hour later. Siya diri sa Dumlog. Lisa. Mauna diri ang Dumlog. Ilang mga area nga rin nga palibot. Na rin multicab. Ganun naman nagikan sa ng lutaw siguro. Ang kapay taxi. So, sa daandog na siguro nga. So, skilled. Giandog ang taxi, oh. Grabe siya din napita. May yung nagi baha dyan sila nga rin.
ipagbuka nga rin. Laog lagi ang tubig diri sa Dumlog, Talisay. Grabe kalapok oh. Kita niyo niya doon, pinupuka ni. Muna ilang tersada diri. Ang uban sa kenan di anod, doon sa daplin. Dini sa Dumlog, dunay nang hatag og mga ayuda para diri sa mga na pituhan sa baha diri sa Talisay, Mananga o sa Dumlog. Mao ni ang sitwasyon diri sa ilang tono na ginatagay na sa ayuda. Nilugay na ang mga tao. Daghang kay mga tao diri kay tungod sa panghatag diri mga ayuda. Usa ni ka pick up. Nang hatag si
1 hour later. Mayong gabi, day gamay na mo nga ayuda para diri sa among gagaw diri sa Tabunok. Ano among dala nga hina grupo nila kayo nasulob ya og tubig nila kako ganin nilang kinahanglan nilang tubig na mainom. Kung diya pa mga kusiri nagpasana. Balik ka na, Juan. Ako na yung tubig, sir. Muna yung mga kauban sa amo ang idala karong gabi una. Kinahanglan sila ron ani wa sila madungag kay wa gid tanan. Yato na ditong tubig. Kami si Rods. Inga. Diesel. Mga jalsa na ang uban. Demolition ko ito. Mga bata, pakilpan ka. Muna yung yasun karon dili na kayo traffic. Dili na perting traffic ka yun. Salamat kay sa pagtanaw niyo sa ating video. Ngayong gabi